Mibisita si Cebu Governor-Elect Pamela Baricuatro sa kapitolyo, pipila ka adlaw sa dili pa siya hingpit, molingkod sa katungdanan. Miadto siya sa Legislative Building sulod sa Capitol Compound, diin gipakigkitaan niya si Outgoing Vice Governor Halario Davide III. Gisgutan nila ang pipila sa mga programa nga iyang ipatuman sa lalawigan, inigsugod na unya sa iyang mandato isip gobernadora sa lalawigan sa Cebu. Misulod usab siya sa pipila ka mga buhatan nga nahimutang sa Legislative Building. Sa Hunyo 30 alas 12:01 sa udto, moasumer sa katungdanan si Baricuatro ug sa Hulyo 1 ipahigayon ng iyang inaugurasyon. He was a former governor and a former vice governor, going to be. So it's just the proper thing to do and the ethical thing to do. Na I would ask his advice. Yeah. Because I've always believed na good governance always starts from listening. So I don't just listen to the people, but of course we listen to our co-public servants.